Panaway, tawanan niya mga sinigang. Natay, namatay. Nakikita yung mga barkadang. Katawa ka sabi. Hindi na ako animal sa laki. Anak ko dito sa yung mga bangka na nagkasikuan sa mga kanya din nagkakapulo. Kupay kuan o, itimbaho ah. Kupay mo kuan mamugha. Kupay na narabaho ako. Tanan ako sa manuag. Noo ko. Noo ko. Tawagan sa dako ang kuan. At kung tumari na ako nga. Datuon nga, naihapon nga. Abot asar po ito yung hapon ron. Pinagbulag man daw sila. Ang sagingan niya dito, nawa man. Tawagan sila, kaya maato ko silang balay. Kaya mo sana akong TV. Ginuok ko, tawa may TV dito sa balay. Eh, ginuok ko. Nak, pagkuan mo sa kuan, sa itong mga ginungag ninyo ha. Kaya maato sa ko sa inyong hanginan. Sa ito, ila kumare. Tawagan sa dako. Uy, kanugay po ni mo tubang ni atay. Uy, aha naman po ni. Kat. Sa inyo na wag ay sa ko siguro ni naglubis ako sa tagingan. Do? Hoy, kumare. Padung ko dira pagkabutan ako kuan TV dira ah. Dagan kay kog gipusong mads ugma lang ano diri ah. Uy, Ginoo ko dili ko. Kay karon ako kuan ugma pud bulakaw pud ko ana ako dira. Ina nang nanguan ko namugha namilo naglungag pa Sa balik kay ako mga anak ra nagkuan diri nagbuhat sa mga buluhato tabangan ka na kada. Wa ka kay anak iba. Baok ka kumare Ginoo ko. O padulong ako dira Mariha. Bye. Action. Wa na ko. Ayo. Mare. Mare. Ayo. Ayo, Mad. Unsa man? Aw, abri kumads uy. Iyo ba ko simuanhi ko. Ayo ka makurat ba kay. Hay man ba ko so ka makuratan ko dito kuan ka ng kape. Kanang taban na kasi sa buo uli patnaaw ko TV pagkahumay. Ginoo ko brand out kay ina pang buntag di ka koy nagkaliguon nag kay kuway tubig. Kay mga ako galawin sa kadang. Untol-untol lagi ako mga kuto. Hindi na sabi ka nga patambalin na imong kuto nimo o di ka naminaw sa tuwa. Dili lagi mads ugma na lang balik lang ugma ka balik lang. Tabangan ta kasi amad manghilo. Ikaw kay Damak damak na pud ako sugar daddy. damak di kasi yung mga kuan ba mga gamit nimo. Di na pag di ko mudawat karong mga visitors. Ngano man pud oy. Ginoo ko. Asa ni mo hang anak di ay? Naman to dito sa kwarto nagkuan ako na to ano. Pagka Nakakalit sa diri abi open ang TV kay na imong tita. tanaw ko TV Marite, wala yung TV sa naman na. Magtabang ko hilo ni Dre Marite kanang yani kasi mo hang. Wala ano man. Ikaw ani? Pagka ulit ng TV ka. Magtanaw ko TV Marite. Nak! Matanaw ko TV Ano Marite. yung tita diri sa gawas be? Bani ni be pagtanaw siya TV kay matig mawala sa tong rate diri. Ikaw ko yung anak Marite. Ginagawa pa ko Hoy, kabalo ka namin ahirip sa balay. Sa imo ko pasilingan. Matanaw ra mo TV Dre Papa Marite. dito ng hurnal to dito aw niya kita magsigira tag kuan diri pagwapa. Pagkuan diha, bangon. Marite, Kasi ha, kaysa man ba sa Marite? Bakit bantayan ako? ay ko labot din mo ba rin. Ano sa TV? Tarawas ako ba? Wa ba ka nabantayan ako? Nak, sige na, sige, bangon da, bangon. Sandra! Bangon! Diri, gawat kay imong tita, imong tita, ginoo ko. Nak, dali anak. Gawat. Ayaw pula na ay mo anak mari. Basta di na siya, kung di na siya bugawas dira. Ah, Ano na sinasagat? timoy panahon na mali. Hoy, pinuok ko ni balay na. Ano kumari?
kiray uy. Basta ka sagbot may sa iyang mga naong niya. Gabi kay makakuan sa iyang naong. Tapos pagkahuman, kaya iyang balay diri naapay mga uy, ginuo ko ni kadama ko yung bayutan ni nga kiraya ni. Tapos hindi maungka, mapaka-limpo yung mga gamit diri wala, naibot ng silpon. Naibot ng silpon. Ginuo ko. Kanto siya, labalaba man to kay parang di makatanaw sa kung maka-appreciate sa ko ang naong. Kay, nasuya man to. Kay, nga ito siya kabalo tingali. Nga na ako'y hapon po. Siya ba kabalo na hapon. Napay ilok ni. Napatoy ilok ni nga. Wow, mga kuan, mga bermuda. Wag dyan. Ka-shave siya hang kilikilo. Nuugutong. Ay, makagapa ko di akong kumari na ako. Ay, ginuko. Kat. Dako. Itong kaudra. Mawangkan din sa pilingan. Ardi yung kwarto. Nuot ko. Ano ko ito dyan? Nagsamok-samok na ko ito. Kabalong watay. Kaunuri. Apil ko sa akong di. Ang diri. Tukok. Ang diri. Saman. Muli na kumaring oy kay kana. Oh, sige lakaw na. Napato akong anak dito akong kuaning maring. Muli na ko. Sige. Muli na kumaring. Panglimpyo pud budre sa sulod maring kay hasang kuana. Gawas, damak kay kang dako. Muli na ko oy.